Jesus, anak sa labing halangdong Diyos, unsa may tuyo ba kanako? Utang buot, ayaw akong siluti. Unsa imong ngan? Panon, Ginoo, utang buot, ayaw. Kaming pambaka sa bungaw. Pasudla kami sa panon, sa baboy. Hoy! Balik ka rin! Punong! Punong! Ug ang mga yawa nang kuha sa tao Balik! ug nanud sa mga baboy. Pahawa din eh! Ikaw! Mansikero! Biyahe kami! Pahawa ni Lugara! Biyahe kami! Pahawa din eh! Musunod ako kanimo bisag asa. Palihog, o ba na ako? Pauli sa inyo. Isugilo ng gibuhat sa Diyos kanimo. Magtutudlo, padtua mga tao, sa mga kasikbit nga mga balangay, ug kaumahan, aron mangitag pagkaon ug abutanan, hilit kining dapita. Kamu maghatag ka nilang pagkaon. Apan 5 lang kapan ug 2 ka isda ang ania. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Hindi ka milagro. Katinuan. Sumaka nila kinsamang ko. Ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon ang uban nga ikaw si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga usa ka propeta nga nabanaw. Unya kamo. Kinsamang kuno ako. Ikaw Mesiyas sa Diyos.
Ayaw ko mong panugilo ni ini. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos og sa likway. Patyon siya. Apan sa ikatulog ka adlaw, banhawon.